Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon! Ani siya, babae, good ni. Bago ni siya nga, gikan sa Japan 3rd floor. Unya, minganhi siya diri sa 2nd floor sa Philippines. Kay, magpagwapa niyang buhok, gilaliman ka, layo kay siya gikan Japan 3rd floor. Anhi lang siya diri kay iyan yung ipariban dugay na ni siya nagpuyo dito pero tungod siya ang ato ambisyon sa pagwapa gini mga buhok gakulot-kulot o di siya magpakulor tan-awa ni ang buhok gaway bra o tay mahimo ani niya kay mo gyud ihang pangambisyon ng dili gyud kun sa magpakulor kay gikan sa Japan gikapoy sa mga tao dito kay mga buhok colored kaayo mo ana nga ato lang ning idahik ang buhok niya sundi ko ninyo kay ato na po ning trabahoon kay mo man gini akong content nga magpagwapa ani nila ako in town diri wala kaanyang kamalain na unsa gwapa ka day kaning straight therapy phase out na ni siya sa kumpanya sa Schwarzkopf made in Germany nga napa may nabili nilang medisina ako nang isulit kay sa sunod wa na gyud wa di na gyud ka pa straight therapy kay ang straight therapy mo gyud pinakanindot og resulta unta sa tanan nilang medisina kaduha ta gatimbang og kani straight therapy number 2 ni siya nga rebanding para sa tumoy kay kani ang buhok basta once nga rebanded siya butangan gyud na siya mild nga medisina para di madaot awan ninyo nga wala pa maukay di ba dili siya ko dili siya kanang wala siya ispiso man siya ukayon siya kay para magbungkag din ng mga ingredients unsa may gipamutang ana nilang mga kuan bitaw kanang chemicals para mo ma-melt siya mo siya mahimo na siyang cream mo na nga kinahanglan gyud tag mag-ukay ani atong mixing stick balik-balik pwede ra nimo muna balik-balikon basta kay matarong ng gyud ukay ya number 2 man ni atong giukay kauban na si ukaya kube no basta rebanded gani ayo jud butangi og 1 or 0 kay mo brittle gyud ang buhok sa ato ang mga customers ato mga human being muna siya mag careful jud nga mag-apply medisina tarungon kanang ubang medisina dang gipanggamit wa sila number usara jud na kabuok muna nga dili ta ka control dili ta ka kuha ang buhok ug unsaon nato na siya ato ba nang pahinayan kay medyo damage sa lang dapita di na to gamitan og medisina nga isog kay tunid naman siya daan nya kani kay dugay naman ni giriban isa naman ni katuig kapin mo lang butangan jud siya medisina kay di po nimo ni butangan mura man ni bubuhaghag mo nang apilon jud na siya basta magriban na dugay na nga na jud ang drama bitaw kinahanglan jud nga tarungon jud ang trabaho ning mga buhok kay para nindot jud kay resulta kay para wala tay kuan ba walay problema ang mga customer kay kaning customer manggod basta di mo na mataro pagkaugma na mo text na dayon nga bayot akong buhok wala lagi ni na straight normal lang jud na kay once nga dili jud na mga diferensya gamay ang buhok mo comment jud na sila or mo tawag na nimo usa pa pud ana di na gid mo balik ang customer advice na ko ninyo dili mo bisag asa magpariban ya mangita tag nindot nga medisina dili kay basta adto ta ato mga basta na lang bisag asa ta magpariban mo gyud ako kuan sa inyo ha kay if ang medisina nindot kaayo nindot yung kay na inyong buhok pero agwantahan ang bayad agwantahan ang presyo o gusto mo magwapa ang buhok tinuod bitaw basta magpariban mo ayaw mo tiktihik bayad o gusto mong bayad o gwapa mo buhok kay kanang buhok kuruna na sa itong pagkababaye kay og dili mo ka magpagwapa daladala ang buhok kapiting gubutang daladala ang buhok na daot na di ba yang ang kwarta makit-an ra ang buhok pila na katuig nimo antus-antus ang nga briton imong buhok na timana ang atong buhok kay buhok kay ato ang kuruna sa atong kaanyag timbang-timbang na punta ani ba mo man gini-roll na kung sigtimbang ani mga medisina pero kani wa mo kabalog unsa ni milk rebanding ni siya yato gisagulan og sensitive nga color nga organic pud ni siya nga color dili gid ni siya makadaot sa wala mo kakita ani bisag asa kay talagsar gyud nagamit og sensitive nga product kay medyo dollar ni siya di ni siya barato kani kung mag-apply tag medisina tarungon jud nato unsaon nato pag-apply kay og dili gud nimo tarungon ang mga buhok ana wa nagkadimao mo nang ayuhon jud nimo kay para pagkahuman nindot jud kaayo ang resulta kay og dili pud nimo tarungon unsa
Usa na kay porma sa imong gitrabaho unya magseksyoning jud ba bira-bira pud aning buhok karon magwapa ni sila. Advice lang nako ninyo mangita ta og gamhanan mo trabaho. Makita man na nato og nindot man ni siya mo trabaho or pulido ba ni siya mo trabaho aning mga ihang gibuhat ng mga rebanding kay kanang rebanding biag gyud kay mo gyud ni makagwapa nato sa tumbok niya. Dingon sila di kuno ta magpariban na. Why tawong di magpariban og buhok? Moabot jud ang panahon nga kay pila na ka customer na kumingon na di na ako magpariban bayot. Pagkapila ka adlaw bayot magpariban ko. Muana na siya. Nahanglan jud ni butang bonacure no pero pinakadako ni epekto sa atong buhok ba labi na ng mga damage kay buhok nga nariban niya nang gibritol ang buhok ano nga britol na siya tungod sa mga medisina niya wala ing tambag anak nako ninyo bonacure jud maulian jud na or any kind of Schwarzkopf treatment product gwapa jud na dili gyud mo magmahay in 15 minutes ulian na yung buhok balik kag utro gwapa na aning magparibanta basta nindot ato ang buhok gwapa kay atong buhok malipayon kayo ta nga giriban bahala og bayad ka og ubay-ubay basta kay imong buhok as in super good kaanyag sama ani niya nga si Miss Third Floor Japan gwapa ka ig buhok dili gyud ka magmahay basta kay magpariban ka bahala ka diha bayad ka gasto kay dako basta kay gwapa ka buhok sama ani niya dili gyud ka sayangan sa imong gipangbayad labi na ni o gwapa kayo o bisa pagbungkagon dili maunsa basta Schwarzkopf product gwapa gyud ka sa Pilipinas ngita ka og Schwarzkopf wapa yun ang resulta. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Miss Human Being. Subscribe, like, comment below. And thank you for watching and bye-bye.